Patay na ron. May lagay tao diri pitan eh. Pre! Oh! Good news! Usay good news! Good news, pre! Good news! Usay good news. Basta good news! Huh. First time na ako ni ba? Unsay good news? First time din ako, good news ba? Unsa kay nang good news ah? Basta pre! Kato atong sabot mo guro. Oh, mao gyud to! Uy, salamat. Huh. First time na ako ba? First time sa akong kinabuhi ni. Hunat ni hunat. Good news kayo! Good news lagi! Ay! Iya Ay. gyud to oy. Pre, good news kayo lagi! Wa ko nagdahom ka nga may ngani di ay. Perang malabo na naman. Dako kay tagkuan ba? Sus! Good news man di ay! Pero daghan kag sabot ba unsa? Unsa man ang good news? Ba, ako kay lagi pre ah! Ako kay lagi pre ah! Ako kay lagi pre ah! Basta nang lahi nga good news ba? Makabalo lagi ka! Good news kayo ni para sa tuwa bang duha! Basig di na taro nga good Ay, news ah. good news lagi na! Nag-ensayo ko diri Lagi, sa pre. bukan kay ka. Good news lagi pre! Daghan ba kay tag sabot? Nya basig di na mao nga good news na. Good news ba? Good news para sa tuwang duha! Nag-ensayo ba ko diri? Bantay lang kag di na tarong. Lagi pre, good news ba? Unsa man ang good news? Oh! Kuan to ba kay... Good news kayo para sa tuwang duha! Ano mo hilak man ka? Nakahila ko ba tungkol kalipay? Tungod sa kalipay makahilak ka? Oh! Unsa man ang good news na? Good news lagi pre! Unsa man na? Ay kayo ba? First time. First time ako na ako pre niya. Murag makahilak dito ko. Unsa mo pud ang good news pre? Unsa mo pud ang good news pre? Good news pre, good news pre. Sa iluagin to pre, kaya tungkol sa good news pre. Pre, good news. Good news ba? Good news. Good news pre. Good news ba? Para sa nga pre. Good news. Good news ba? Yun na pa. Kinahanglan di ko muhilak. Good news kayo pre. Unsa na nga good news? Sa good news lagi kayo. Unsa na nga good news ba? Nasunog ka mong balay. Nasunog ka mong balay. Unsa?
Nasunog ang balay. Oo, tinag. Nagkatawa. Okay. Ay, katawa ba? 1, 2, 3, go. Tawa ka ng dulo. Give part. Okay, 1, 2, 3, go. Gabe. Gabe. Okay. Yeah. 1, 2, 3, go. Ay, mo nabtan siya ay. Ay, di katawa ba? Ako diya, dali ko ka. Go. Okay? Ay, kita mo nga, Gre. Go. Oh, di siya mabugan. Ha? Abot na ka na. 1, 2, 3, go. Ilang-ilang lang ako. Gani, sige. Masal ba? 1, 2, 3, go. Ay, panugayan sa yung tugan. Go. Pag murag, ako na tika. Naro ha? Kana, tama. Mo pislit ko ako na ha. Go. Okay? Good news, pre. Good news. Katsa dong. Pause. Okay, okay. Ipos lang sa ba? 3,